our last discussion yesterday is all about the beautiful... Yes, ako giuna. Bawi-bawi ni ako, baka absent pa ako gapon. Sakay topic nila gapon, no? Asa day gibutang ni mama ang notebook ng kung isa ug ang ballpen. Naguta jud aning mama hoy. Nan bitong ayaw gamita, gamiton man gud maglista-lista ba? Madali daig ko kaya pito na ko si Maria kay magdungan mi sa eskwelahan. Uy, dara naman day gibutang ni mama. Kanidot si mama ba? Dili ka ba lumubalik sa butanganan? Maria! Maria! Oy, Claire! Dali, Claire! Sulod sa! Tara na Maria, nagunsa pa day ka. Late na jud taron ba? Nangita, magod ko sa kong notebook ba? Si mama ba? Tara! Good morning, Kirara. Good morning, good ma'am. Sayuhan ni mo, oy. Sa'yo ko, ma'am, kay absent pa ako gapon, ma'am. Eskwela na ba ka si Kirara, Claire, no? Eskwela na siguro to, oy. Uy, hala! Nanaday ka, Kirara! Good morning, mga classmates. Good morning, ma'am! Good Morning, Kirara. Good morning. Good morning, mga bata. Good morning, ma'am! Uy, hala. Absent lagi si Dudong Pawiks. Tagahapon, ikaw ang absent. Karon si Dudong Pawiks na po. Puli-puli raman mo. Basig na late lang to siya. Absent jud to. Kirara, absent lang ka gahapon. Iuban ko ni mama sa merkado. Ma'am, absent ko. Ma'am, absent si Dudong Pawiks, ma'am. Sige, magsugod na ta. Class, what our last discussion yesterday? Maria, sa di kiklasin niyo gapon. Ang among giklase gahapon. Sige, class, unsa man ang atong topic gahapon? Ma'am, ako, ma'am. Yes, tuloy lungsod. Di ba absent ka gahapon? O ni bata active sa klase. Maria, unsa di imong gitudlo sa iyaha? Beautiful monkey ba? Ikaw ba imong binuangan si Kirara? Ma'am, our last discussion yesterday is all about beautiful monkey. Ha? Asa man kagikan anak Kirara? Tugluan ko ni Kuan, ma'am. Ako ra, ma'am. Kalayo raman anang imong istorya Kirara? Ma'am, ako, ma'am! Our last discussion yesterday is all about the pamansang bulaklak. Very good, Dalugdog. Gahapon, nagtapik tag pambansang bulaklak. Dili kay the beautiful monkey Kirara. Ikaw, Maria ba? Manudlo, magkagmali. Late na ko ba? Good morning, ma'am. Good morning, classmate. Sorry, I'm late, ma'am. Sorry, I'm late. Hapit na mahuman ang klase, misulod pa. Wala lang unta kami skwela. Sige, sulod na Dudong Pawiks. Sinigod si bagong bayan kung krabida gid ba? Class, get your notebook. Yes, ma'am! Class, ugma, mag-oral recitation ta. Mag-study mo ha, kung si kinsa ang atong mga bayani. Ah, mga bayani, raman di ay na. Di na ko kailangan mag-study. Kadaghan akong nahibal ang mga bayani. Ako pud Maria, kabalo pud ko ana. Ako mag-study job ko niyang gabi kay para maka-answer pagkugma. Ako di na ko eh. Study de ko unyang gabi magpatulo kung papa. Kabalo man ito si papa ug kinsa ang mga bayani. Class, sa oral recitation nato ugma, maghatag ko og 40 points. Good luck mga bata ha, mag-study jud mo. Ha, manglista de ko og bayani niya kadaghan sa akong mga bayani. Tugluin ko, Maria. Ina, pag-study mo ha. Sige.